You have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla? Tinuod bitaw na nga pwede jud natong mabend ang balaod, no? Atoan na ng kaugalingong desisyon, pero andam butang mo dawat kung unsay consequences sa atong aksyon nga gibuhat. So, mga igsoon, ang mensahe sa maong poster nga inyong nakita diha, dili pag-awhag sa mga tao nga supakon ang balaod. Ang tinuod nga tumong niini mao ang pagpahinumdom ngang matag desisyon adunay kaakibat nga responsibilidad o consequences. So, unsa may pananglitan? Like for example, adunay barko nga nalunod ug naa dito ang 3C ka senador nga nagkinahanglan dayon og tabang. Nakakita si Senator Tulfo og speedboat apan dili kini iya nga kaugalingon nga speedboat. Tungod sa kakusog sa sitwasyon ug aron makaluwas og kinabuhi, iyang gigamit ang speedboat bisan walay pagtugot gikan sa tag-iya. Sa usa ka bahin daghan ang moingon, sakto ang iyang gibuhat kay nakaluwas man siya og kinabuhi. Apan sa pikas bahin adunay usab moingon, bisan og maayo ang tuyo ang pagkuha sa butang nga dili imo nga walay pagtugot paglapas gyapon sa balaod. So mao din na siya tinuod, no? Usahay sa kinabuhi adunay mga sitwasyon nga kinahanglan ka mohimo og lisod nga desisyon tingali ang imong intensyon maayo ug alang sa kayuhan sa kadaghanan. Apan kinahanglan usab nimong dawaton nga ang imong gihimo mahimong adunay legal nga sangputanan. Ngano man, like for example, ang tag-iya sa speedboat adunay katungod nga mupasaka og kaso tungod kay sa iyang kabtangan ang gigamit nga walay pagtugot dili tungod kay daotan ang imong tumong apan tungod kay ang balaod kinahanglan usab tahoron. Bisag pagkapila mo ingon si Senator Tulfo, Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas. Sometimes you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla? pero kini dili ni siya pasabot nga dili na nato tahoron ang balaod, ha? No one is above the law. Mao gyud tinuod. Kung mohimo ka og desisyon nga mulapas sa balaod tungod sa imong pagtuo nga mao kini ang makaluwas o makatabang sa uban, kinahanglan andam ka usab sa pagdawat sa posibleng mga consequences sa imong gibuhat. Kay sa katapusan, ang mayong intensyon dili kanunay nakalapas sa legal nga responsibilidad. Ang pagtabang usa ka maayong buhat apan ang pagdawat sa resulta sa imong desisyon usa-usab katimaan sa pagkamatarong. Walay labaw sa balaod apan adunay mga higayon nga ang konsensya ug ang pagkamatawhanon musukod sa kalisod sa usa ka sitwasyon. Kung buhaton nimo nga moben ka sa balaod alang sa mas dako nga kaayuhan, ayaw kalimot nga dawaton po nimo kung unsay consequences sa balaod. Kay tinuod lang, dili man ang maayong intensyon nga mao'y sukdon sa hustisya lamang. Apan ang kaandam sa pagbarog ug pagatubang sa sangputanan sa imong gibuhat, imo gyud ang atubangon. So pangutan-aw usab ang imong kaugalingon kung sakto ba ko sa akong gibuhat, sa akong tuyo ug tumong. Unya kay andam ba ko mudawat kung unsa may silot sa balaod nako. Kay ang tinuod nga leader, kamaupon mo luoy, muangkon usab sa responsibilidad sa iyang mga lihok, no? So daghang salamat ug palihog lang kog like and share sa akong video and God bless us. Thank you so much.